Matag balaod maghatag og kaayuhan. Mao junay number 1 nga espiritu sa balaod. The spirit of the law is for order, harmony, peace, unity. Naagi ni siyang mga properties. Wa gyud balaod nga gihimo nga wa magtumong sa kaayuhan sa kadaghanan. Unya, ang musupak silutan. Nga naman, mas importante ang community kaysa individual. Ang universal, mas importante kaysa particular. Muna nga, pwede natong patyon ang usa ka tao nga namusil sa karabang magwala ba niya gipangrakrakan ang mga kaning mga katawhan nga inosente unya moabot dayong pulis iyang signalan og warning siya aron mohunong nya di gyud mohunong apos sila nalana kay sa daghan pa unyang mga inosente ang mga matay diha say ni viral karos video sa YouTube na ay nilabang nga security guard niya gituyo gyud dumbol nakita gud nga naa diha gisaghiran gyud nya natumba giligsan pa gyud kato usa gito kabinuang una nga silutan ang magbinuang sa publiko ka magsupak sa balaod masupak maginas balaod nga tuyoon nimo dumbol ng tao bisan pag kunuhay ning ahat siya labang bisag ikaw nagdagan kag hinay kay hinay raman ang dagan niya unya tuyoon gyud ilahos gyud ba kay murag naglagot ting ito buang-buang ka ahat siya kag labang gipatapsingan naloko in town dito agi gikuan gyud gi palatayang gyud sa SUV na kay makaguba man na siya sa goodness sa kaayuhan o harmony sa katilingban patio na siya or prisuhon mao na siya ang prinsipyo sa balaod na ay silot ang musupak pero duha ka buok balaod dinhi siyota ang balaod nagikan sa Dios ug ang balaod nagikan sa tao inigabot sa panahon nga magkasumpaki ning duha pulos man ni nangandoy og kaayuhan hay may maayong sundon ang balaod sa Ginoo o balaod sa tao kamo og mag-conflict ba doon na magipanahon nga magkasumpaki ning balaod sa Ginoo kanang gitawag og divine law og ang human law kanang gipanday sa atong mga legislative nya gi-approve gi-promulgate o nya gi-execute na ongoing na ng balaora unya doon na may balaod ang Ginoo nga usahay musupak ani unsa may inyong sundon balaod sa Ginoo o balaod sa tao kinsay mo sunod sa balaod sa Ginoo labaw sa balaod sa tao ta sa kamot maayo tinuod ka na tinuod na ang balaod sa tao nagdeklarar og private ownership private property private domain ang balaod sa Dios ang gitugot stewardship why tag-iya piniyalan lang ta mabutan ang sigig hatag example si Kristo nga murara mo og sana mga tenants diha sa parasan nya iya dayong gi-example tong nilakaw kuno ang tag-iya nya pagpangayo na niyag bahin gapadas yang mga maningil na siyang bahin ngadto sa mga tenants gipangbunog sa mga tenants gipatay pag yung uban katapusan niyang gipadala ang iyang anak siya rog dili mo mutahod ako na guning anak gipatay gyud ang iyang anak nag-signify to ni Kristo og sa kalibutan nga gipaanhi sa amahan si Kristo ang iyang anak aron pagpaningil sa bayad unsa may bayad nga gipangayo sa Ginoo sa atong pagpuyo aning kalibutan nga iyang hinimo
ug sa atong pagpahimulos niining mga butang nga maayo nga gihimo niya sa kalibutan, usa ra gyud gipangayo sa Ginoo nga bahin. Ihatag nako ang inyong kalag, biyai ang inyong sala. Tanang sala, biyai. Mao gyud nakasentro sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo, mga igsoon, labaw kay sa balaod sa tao. Kay nga naman, basta naalay peace and order, bahala nagmakasala, basta naalay peace and order sa community, okay ra gyud na. Nanglitan, mutahod lang ka sa kuan, mutahod lang ka sa traffic light, bisag ang imong gidang sakyanan, gikarnap na nimo, or wa na'y lisensya, or wa na na'y registration, makalabang yung gas traffic light. Kakuha mo? Pero sa Ginoo, bisag magsigi pa kag simba, pero nagpuyo-puyo ka, sige kag simba na kay kabit, sige kag pangadzi, pero nag-homosexual activity ka, di jud ka kalusot. Muna ingos Kristo, ang akong pag-anhi mao ang pagtuman sa balaod ug wa gid ni sayloan bisan ang labing gamayng kudlit niini. Og kinsa tong musupak sa balaod bisan sa labing gamayng bahin unya magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong iwit didto sa akong gingharian. Di kalusot ba? Di kapasar. Parihar sad nato, di ka kapasar pagpuyo dinhi kung supako nimong balaod, sige jud kag suyop unya gidili man na, adi na jud ka kapuyo diha sa imong lugar, adto jud ka sa prisuhan. Og masakpan ka, pero di lang ka masakpan, alabang-labang ka, pero ang Ginoo grabe kayo, kasakop yun. Galingian na imong tupad be. Pangutan ay na wa pa ka masakpi. Ay, so dagan kay nato apil na ning niya gawali kuyaw kay tagdi masakpan ta. Og mauna na og daghan na kaayong magsinupakay sama anang ingon dayon. Ang balaod sa kalibutan i-decrease ang population. Ang balaod sa Ginoo, go to the world and multiply. Hay may sundo ninyo ani. Ito ba? Onya moingon ding Ginoo, kung di gyud ka kakaya og multiply og daghan kaayo, gamit lang mo sa fasting and abstinence from sex. Fasting and abstinence from sex. Ang sa kalibutan, ingon siya, go on, just do it, pero gamitin lang nag-condom, gamitin lang nag-pills, o pagpalaygit lang, or pagpabasiktomi lang. Okay ra gid na. Hay may yung sundo na ni. Katong fasting and abstinence, okay ring, just go on, kay it's your right to be happy. Inyo nang katungod nga mga magtiayon. Di lang tao sa maghisgot sa dili magtiayon, nga buangon sang otro. Pero gamit lang pills, haron nindot ang kanang pag-distance nimo o pag-limit sa imong pagpanganak. Unya, kung makalusot yun, legal naman sa nang abortion, ipa-abort lang. Ano sa ato, pa maligal. Pero sa ubang nasod, wala, legal na mga abortion na tugod. Sige, ay may yung sundo na. Sige, ay na lang kung tubaga kay mabibawaan niya mo, kana na lang yung tupad, lilin sa, ay may kasagaran ni mo anang sundod. Mangutan na. Ingon sa ng mga tiguang, dili na magkukumanganak. Di, kung ikaw ba'y pagbuton ba, kung ikaw'y pagbuton, kung ang imong anak, imong apo, unsa may imong itambag, kung mo ingon nimo, sige naman lang kong panganak, anima, oy, sus, grabiha, ginisang akong bana, portigyong kong gihana, anak niya, mauna nga, mag-abot na lang kong daan o bago. Ang daag bago nga baho ba, mag-abot na lang niya. Kana ganing portigyong kong gihana, unsaon maninako, unsa imong itambag, may ka fasting and abstinence, or maingon ka, ay, so, paggamit og pills, oy, gamitin kondom, paggamitan ng kondom na. Ay, pagpalaygit na lang. Uy, 5 na biya na imong anak. Ya, patuyang ka, unsa ragod ng imong kuan, trabaho. Pagpalaygit na lang. Kaya mo sabot lagi ng Ginoo ana. Sige, kano. Unsa may inyo kasagara itodlo, be.
Mao na. Og tungod ni ining conflict sa balaod sa Ginoo against sa balaod sa tao, sa panahon ni Propeta Elias, kining atong unang pagbasa, si Elias ni stick yun siya sa balaod sa Ginoo. Ang kalibutan atong panahon na pinaagi ni hari sa to. Kinsa man tong hari naminaw mo sa unang pagbasa. Si Akab. Ang iyang gingharian nga mo'y kuan kay adto, mo'y dominant atong murag usa ka nasod ba na. Dito nabilong ang nasod sa Ginoo. May pabor sa mga propeta ni Baal, katong yawanon nga mga propeta, tawhanon nga mga propeta, nga praktikal ang ilang dating. Praktikal ba nga, di ginamahimo, kari lang sabot ra ng Ginoo, ana ba? Pero si propeta Elias, sige manggil siya, sulti sa tinuod, agiluto siya Di ba gahapon, gibasa man to, nga dito na lang taon siya ni kaon sa kanana ang balay atong biyuda, gamay lagi pagkaon. Padung to siya mutago, kay giluto siya sa mga hari og sa mga propeta og mga sundao sa hari, og nasakpan siya kay mitago siya dito sa bukid sa Carmel or Carmen, mo nang natay Mount Carmel, kay dito nitago si propeta Isaías ni protection ba, nasakpan man gid siya dito. Mao tong gidangad to ang tanang mga tao sa hari. Sa diaras Elias, usa na lang ni kabuk tiwason tani. Yan, ingon sa propeta Elias, times sa dip ako ninyo tiwason, mag-contest o sa ta. May manang, okay ra man nagmamatay ko kagod, kaya ako na malang usa na hibilin, nga nagtuog Ginoo. Nya, kanang inyong propeta diha, kanang katudlo ninyo sa balaod kunuhay sa Ginoo nga, wa magtudlo sa kinatibukan, hala, magkuhan sa mi, kompetisyon, o kinsay mo daog, maunay atong sundon, nisugot sa mga tao, 1 against 450 prophets. Niya ang kondisyon, maghalad mi nga dili, kaysa una sunugon man to nila ilang halad, maghalad mi, pranad ba, mudagkot ang kandila, suway ko na magpalit og kandila, nga idagkot dito, pero ayaw sindihi. Ang musiga, mo na tinuod nga buotan. Nisistingin ninyo, nabay musigan kandila dito. Hasta tingali pari, og mo'y mudagkot nga di sindihan. Ambot musiga ba? Mautoy kondisyon. Ingon si Kuan, ingon si propeta Elias, sige. Sila magsangpit sa ilang Dios nga di nila daigan, di nila butangag kayo. Magpadaganig kayo ang ilang Dios, tinuod na nga Ginoo. Nya ako sad musangpit sa kus ako. Sus, giuna tong daghan kay 450 gud sila. Asugod buntag, sige sila sangpit. Ana ang ilang ihala diya. Wa gi kayong gipadaoy. Hapit na lang to napanos kay abot man og alas 4 na sa hapon, kanang alas 4 sa hapon dahil ng saop sa adlaw, ang imong halad ana panggabi na. Nasa sila style pag halad magabi. Wala naabutan naman sila pag expire sa ilang halad para sa adlaw. Adi pildi na, gisamad-samara na gud nila ilang lawas, kay aron lang yun pag himog sakripisyo, aron tubagon sa Ginoo. Mura ba kita ba, dupag yun, kay para ihatag is Ginoo ang ipangayo, lakaw gis tuhod, gikas pultahan nga rin, siging dupa niya, ni gulis balay, pisti ni mga animala, ni mga anakan ni, anak lang yapon. Oo na, mo to ila samad-samaran, sayaw-sayaw, ana, gaantos og maayo, fasting, tumurag fasting ba, sakripisyo, wa, yun mo tubag ang Ginoo, bugal-bugalan, pag Elias, isya, basig na tug, kusga ninyo, kaya ron makamata, or to ay gilakaw, paabuta lang jutay, basig na ay gilakaw, ning kuanti gito, ni palit siguro to dito 7-Eleven, ana, nawa na yun, pildi na, siya dayon, ang sa may gibuhat niya, gabutang siya 12 ka bato, signifying sa 12 tribes of Israel, or sa ato karon 12 apostles. Kay maunay gitudlo sa Ginoo. Unya, iyang gipabubuan og tubig. Bubuang tubig, siging balik-balik og bubos tubig, hantod na ibabaw na ang tubig, ang iyang sugnod o ang hala dito na ilawom sa tubig. Niingon na siya, Ginoo, ipakita
ang imong presensya ug ang imong gahom niining mga tawhana. Dili aron sila mobilib ug mopakpak, pero unsa ba iyang gipangandoy? Kadungog mo sa iyang tumong? Maminaw no? Ang makatubag, inighuman akong sulti, dool mo nako, tagaan ta mo og 100. Tubaga in taon ako o Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw Ginoo, mao ang Dios, ug nga gipahinulsol mo sila. Ang tumong nganong magpakita ang Ginoo og mga talagsaong mga butang, aron ta maghinulsol. Og nipadada yung Ginoo og kayo, gisunog ang tanan, gisuyop ang tanan, hasta pang mga bato, hastang abog, hasta pang tubig dito sa kanal, gihurot yung suyop, og nitluhod ayon sila og naghinulsol. Mauna ang balaod sa Ginoo para gyud pagwagtang sa sala, dili lang sa peace and order dinhis kalibutan, kung dili peace in the heart. Order in the heart. Kay ang taong sadaan in the heart, wa na siya'y peace and order. Unyag nanagan kay peace and order in the heart, mo na nang gitawag og holiness of life. Wholeness ba? Wholeness. Why division within you? Nya wa na ka magkinahanglan nga daygon kas community sama ni Elias, siya na lang usa. It doesn't matter. Ang importante, there is peace and order inside me. Pasabot, ayaw gyud pakasala. Nya kanang peace and order nga ni anato, maunay atong ipaambit sa katilingban. Ug matud pa ni Kristo, ang pagtuman sa balaod sa Dios makapatuman sa nato sa balaod sa tao. Sama anang ayaw pangabit. Balaod man sa nas tao, avoid bigamy. Apan ang mga bana, mag-abot kayo ni usahay. Mo hikap yun, ngadto lain. Ana, unya, wa bitaw masakpi. Ang importante, di masakpan, wa masanan ako pasagdi akong pamilya. Pero naa kay pagtuos Ginoo, mura kag si Elias, may nagtan-aw og sawa, ang imong approach, there must be holiness inside me. Bisag way nakakita nako, ako gining buhaton. O kami sa mga pari, daghan man sa migsa, nawa ninyo makiti. Bitaw. Mao bitaw tos una, ingon ko, gamay naman kay taghalin mo, abot na malagot sinta atong halin kada adlaw sa slot. Nangingon ko sa Ginoo, Lord, nganong gamay na lang kay ning halin, Lord? Wa na may mo palit. Yun siya, daghan kay kagsa, nawa nila makiti. Ako ra gyud nakakita. Hunongan na naningkamot kog hunong, oy. Oh, jutay na rin, bilin na, agapoy gamay to. Basta na effort ba? Effort. Ana, no? Oh, Jesus, tanawa, di ba gahapon ang atong halin, 231 slots. Oh, di ba? Ni daghan-daghan. Pero magpakasa sa ko karon, ugma mo gamay sa neso. Inig-announce nako, gamay ganing halin. Pasabot ana, ala si Father sadaan na sadaan. Or kung di man ako'y sadaan, basig kamo'y sadaan. Kay kana sang sadaan, di man sa naganahan mo palit. Di naganahan mo hatag kasagaran Dios mga sadaan, daw sad na sila. Tanawa na inyong bana nga makasa, din agyud mo hatag siyang sweldo. Bitaw, tanawa na mga inahan nga daghag sa gamay lay makuha sa bata 20 pesos, latos na. Daw kayo. Nakuha mo? Pero tanawa ng mga taong waysa, pagka-generous, parihan ni Bishop Chupilo Kamomot, nga karon Venerable Chupilo Kamomot na, bisag nasakpan niyang kawatan, gihatag niya ang gikawat sa kawatan. Kaya wa man gud siya isa, napatoy sa gikulata na to moapil pa to mga sakristan. Mautro sa mga sadaan. Na mahimo kang generoso, kuntis lang taani. Kung gamay ang halin sa slot, pasabot, posibleng sadaan ang pari nga namaligya or ang naminaw maoy utrong sadaan. Nga mura na mo gatong mga tao ni Baal nga di na gyud mo tabang, di na gyud maminaw ni Elias. Kamo sa may gusto ninyo? Maliwat mong Elias o maliwat mong Baal?
Palit dayon. Wala karon ako ning gihimong murag kaning hangyo ba nga dili ko mag-celebrate sa akong ika-18 kakasumaran sa akong ordination karong June 22. Di ko mo celebrate nga para makalipay nako or para pagtagbaw nako nga maghimog program, maghimog pangaon, wa lang. Silent lang. Kaon lang yapon ko sa ordinaryong pagkaon dire. Unya, ang akong gustong paambitan sa akong anibersaryo mao ang tanan natong mga parokyano sa tibuok dinhing parokya na atay lugaw feeding ngadto sa tanang kapilya. Ako nang gisabot ang ato mga Chapel Federation ani. Anang adlaw mag-feeding ta pahinungod sa pasalamat sa Ginoo. Lugaw lang aron dili kay dako gasto. Ngano man gusto kong masugdan unta og tukod ang kumbinto para aning parokyaha. Dili ni akong parokya. Mubiya ra ko dire mga 3 years more or less from now. Pero gusto ta ko nga matukod ang kumbinto ninyo dinhi sa inyong parokya. Mo na hangyoon ta mo kamong nakauyon sa akong pagkapari og nakapasalamat sa Ginoo sa akong pagkapari, palit mo labing minos o sa kaslat. O paliti ang inyong mga mahal sa kinabuhi. Niya sa akong pagkapari, i-appeal ta mo og offer kanunay ngadto sa Ginoo. Na simbolik diha na dopes donor diha ato nang gipaduol ni San Vicente Ferrer. Kay kanang dopes para na sa kalambuan ining parokya ni San Vicente Ferrer din Liloan. Ana, sige, palit mo hangtod karong 22. Daghan kay mong divine unity, prosperity, and satisfaction. Dili na para ako, para na simbahan. Pero akong gamiton ang akong anibersaryo aron paghatag og emphasis nga kining akong pagkapari para ni sa parokya og sa simbahan, dili ni para ako nga satisfaction. Mo apil sa kog palit og slot. Kung na akong ningon ko ninyo, apil sa kog palit ni saad sa kos Ginoo labing minos kutob pizza 22 kinahanglang makaabot sa 18 ka slots ang akong mapalit kay 18 ko naman ko 18 years naman ko sa pagkapari. Ako sa nang paliton in Canada kay kwarta pa dir kanidi akong dupa-dupa naa man ni income kada dupa naa man ni gitawag og stipend. Ako sa ning ipalit. Ako sa nang personal income god. Bote mo nako, para god ninyo god. Mo trabaho mo, dok-dok lang mo anang typewriter or computer, naamday mo isweldo. Dok-dok mo anang lansang, na mo isweldo. Manilhig lang mo, na isweldo. Labaw na ning pari, dupa pa, barog pa, yaw-yaw pa, kadakapoy ani, abita joke. Naasa ni. Pero ibalik na nako palit. Aron ako sang ipakita nga nagmahal po ko aning parokyaha. Pero dili ni akong parokya. Retire na ko o makaabot ko sa retirement, maglukluk ra kog payag dito sa amo sa kahugan. Aron adto ko dito mamatay o parehas akong mga apuhan o ginikanan, ilan na sa kong pasanon padong sa kalamba o asa ko nila ibutang. Pwede sa ihog na lang ko sa sapa. Okay ra mo na siya. Kung manay problema, labi na ang taga dinhi, di nagin mo may, sa bahala na to sa anhing siyano, bahala na to siya dito. Pero buhi pa ning mga nanabtan, sa mga nabtan siguro gyapon dito. Biyaan na rin natong kalibutan. Pero kung magtuman tas balaod sa Ginoo dinhis kalibutan, sure ball adto gitas langit. Manindog na ta.